Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog is nag-crave me and ganahan mi mukaon og chicken feet. So ang buhaton is maadto mi og merkado para magpalit og chicken feet. Kuya pud akong mga manghud kay magpa libre daw silang kaon. So wala sad gasto na sa tani, pero okay lang, at least siblings raman. And mag-share po sa tong blessings. So nagbuhat na sila nako guys. And magdali ko lugsong. So update lang ko kung naa namin dito ha. Bye. Guys, na big merkado, abot na ni ari na to. Sana? Namin chicken feet. Separito na to. Cinta, matay. Sarap pa. Ito din siya. Di. Ilang kilo atay? Ano pila ni? 100. 190 ang paa. Bukas eh. Ano yun? Alay. Kuhan ka na. Later. I need you, baby. Ano yung municipal sa Pinamungahan, guys?
few moments later. Hala ka deh. Nagano sila alun? Hindi ako mo. One hour later. Hello guys, may hapon. So it's time to cook our dinner na. Char, English ka uwi. Bitaw, tingluto nag para panihapon. And by the way, di ba niingon man kunyo ganihano nga mangita mi chicken feet. Kaso wala may nakapalit og chicken feet ganiha kay walay baligya ng hotdan. Kuan na lang chicken wings. Ako may muluto. Update lang ko later. Bye. Lang sa ako dito. Luto sa tako. Ako sa Buat mo ang dagko. Dagko na. Ngita ka na yun mga koy dagko ba? Usab sa usab. Dito sa bosis nila. Ano isa na? Ikaw no. Tunggu sila nulis, nabis like quality sila. Artist. Ikaw na nag-andar mo? Ay, so guys, manaog hugas. So, nanggawas na ang iyahang mga impurities guys. Ato sa ni siyang balihon pod kay para kuan jud siya tanan ba. Pumok na siya. Much later. So hello guys, luto na nga mo ang barbecue. And mao na niya mong sudan karon na ami pati suka, dayon ketchup. And naa sila sa gawas na nga sila mama din. Kami ra sa kung pagumang ko ng nagari. So let's eat. Nani ko. Excuse me. Liki ko rice ball. Kanamot labi ha man mig panghugat. Ano na? Ano po? Ano? Harap. Sandwiches dyan sa ketchup. Apa? Nga ang tagal. Wala ka ba po ito yung ginagawa ni? Chicken wings. Init pa gid siya. Magnolia. Kapila mi? 200 ka pen. Kamahal. So dire. Kaya oh. Nga sudan niyo dira guys. Live ang tatamay sa amin niya. Kami signal no.
Singot kay guys kay ako nagluto hang kay kung naong tungod sa kainit. Kami katong kaya ay imong farmer. Simpit. Lambelia. Not lang sila. Ikan chow mein. Reklamo pa din sila. Ang kakaon sila man. Reklamo pa din sila gahi. Pas bago. Sorry guys. Among lutoanan sa sud kay hindi guba pa niya. Mga adto na lang may maglutuan sa gawas. Nga sila sa mama pwede pud adto pud sila ganahan mga an sa gawas. Hindi daman namong lamisa diri sud. Diri naman nga unya sila na sa gawas. Nayaka na sila. Ay diri toy. Ano si kaon? Awas bulantoy. Awas bulantoy ni. Ito eh. Hawa ba gadi kay. Nawa lagi mo ketchup lagi. Hawa di mo man counter. Wala pa. Ko dito. Wala na. Halak na. Ngayon lang. Tama na. Kita ba? Kita tadal ba? Hay. Kita mo na. Oh. Hakya. Ang kana na. Pakita gani. Ako ano siya. Pakita lagi daro. Lagi. Hindi pakita sa da. Ang orange na wala na. Ang trucker wala na ayo. Wala na ayo. Ang Orange na. sa oras na truck. Kuha. Sabi ba yun? Nabot ang lima ko. May, tunga tana. Kanon. Sa manok dili lang ha. What's up, YouTube? What's up, YouTube? Welcome. What's up? What's up? What's up mga kwanggol? Please manamig kaon and thank you for watching. And please don't forget to like and subscribe. Bye. Kaya din